Ngayong adlaw kanatong tanan mga igsoon adto tas pag-abli sa atong mga balang kasulatan sa Kolosas kapitulo 2 o atong pagbasahon ang bersikulo 6 ngadto sa 7. O kini akong giuluhan mga timaan sa pagka-Kristohanon. Mga timaan sa pagka-Kristohanon. O naot pa ang atong objective karon na atog yung ma-examine ang atong kaugalingon kung tinuod ba ta o nagbaro ba ta diha sa atong pagkakristohanon. Naa ba ning mga timailhan sa atong kinabuhi isip nga Kristohanon. Colosas 2, versikulo 6 ngadto sa 7 nagaingon. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya o nilig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini ginatudluan kamo nga magadagayaon sa pagpasalamat. Mao kini ang pulo sa Dios. O ang atong tumong kanato maigsuon nga atog yung makita ang mga timailhan sa atong kinabuhi nga kita tinuod nga Kristiyano. Hinaot pa pagkahuman ni ining atong mensahe makita nato ni masabtan nato ni. Agampo ta maigsuon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga maoy mag-iwag sa among kinabuhi, sa among dalan aron makita namo Lord ug magpadayon mi niining timailhan sa tinuod Kristohanon. Salamat Lord makining ang pag-ampo lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So, bisan usaon na ako pagpatindog ni ining bullpen sa akong palad, sulod sa 20 ka tuig, dili gyud mo barog sa iyang kaugalingon. Ngano kaha? Nganong dili man siya makabarog? Kana eksakto gyud. Wa may kinabuhi. Why kinabuhi? Ingon ni ana usab ang mga nagaingon nga Kristohanon sulod sa 20 ka tuig, dili makabarog sa espirituhanong kinabuhi kay tungod siya patay pa diha sa unod. Patay pa siya diha sa sala. Sama sa giingon ni Pablo sa mga taga Efesos ni adto iyang gibalik nga kinsa sila ni adto nga samtang sila makasasala pa, nagaingon si Pablo kamo mga patay sa mga kalapasan og mga kasalanan. Og ni ana na naggawi kamo kaniadto uyon sa pinaagi ni ining kalibutan, uyon sa pagbubuot sa kagandahan sa kahanginan. Sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Sa ilang taliwala kita niadto nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna og busa sa kinaiya mga taong gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Mo nang hinungdan nga bisag 20 na katuig di gyud makabarog sa espirituhanon, tumba-tumba lang gihapon kay tungod na pa sa sala, patay pa sa kasalanan. Kung doon naman galit mailhan ang tawhonong pagkinabuhi, labi na sa Kristohanong kinabuhi na igsuon, naagyod ang mga timailhan. Mao kini gipasabot sa atong teksto nga gibasa ngang Kristohanon dunay timailhan sa iyang pagkakristohanon. Unsa may mga timailhan sa pagkakristohanon maigsuon. Nining atong teksto naghatag kini og tulo ka timailhan sa pagkatinuod Kristohanon. Primero, angay makita ang timailhan o timaang pagtuo sa pagdawat kang Kristo. Now, kung ikaw mituo kang Kristo, naagitimaan nga ikaw gyud nakadawat kang Kristo. Atong basahon ang bersikulo 6. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo. Naagyoy
timailhan nga ang usa ka tawo nakadawat na ka Kristo kaniadto. So sa mingaging panahon, klaro kayo gisulti sa Kolosa 6. Busa maingon sa inyong pagkadawat kaniadto. Mao ni timailhang Kristohanon, pinaagi sa pagtuo. Okay? Pinaagi sa pagtuo nakadawat ka kang Kristo. Tanawa gud ang wali ni Pablo sa mga taga-Korinto sa atong basa 1 Korinto 15 sa diha nga sila nakapaminaw sa wali ni Pablo. Unsa may gingon ni Pablo? Versikulo 1 nag-ingon, mga igsuon, buot kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo. Giwali kaninyo nga inyong ginadawat nga niini na nagbarog kamo karon. Unsa kunoy hinungdan nga nagbarog ang mga Kristohanon sa Korinto kay tungod giwali kanila ang may balita. Versikulo 2, og nga pinaagi niini kamo ginaluwas kun inyo kining kuptan pag-ayo. Gawas kon taphawra ang inyong pagtuo. Gawas kon taphawra ang pagtuo, mga igsoon. Now, daghay nagatuo nga sila Kristohano na. Nga naman, kay mituo kuno sila. Apan, wala mo dawat kang Kristo. Nga naman wa man sila makadawat kang Kristo. Nga hintuo man sila. Ang hinungdan, atong basahon ang Juan 1:12 og sa 13. Atong tan-awon, nagaingon, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siyag kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kadto kunong mituo, katong midawat og mituo, nakadawat sila og pagkagahom nga mahimong mga anak. Nganuman, atong idiretso sa 13, usahay ko di pa nato ildayon ang atong pagbasa sa konteksto. 13, mao ni hinungdan. Kay tungod kini mga taong midawat kang Kristo, mingon diha sa 13, kanila nga nangatawo na kunoy nangatawo. Dili gumikan sa dugo, dili kuno gumikan sa unod, sa tawhunon, ni sa pagbuot sa unod, di kuno sa pagbuot sa tao, ni sa pagbuot sa laki, kundili gianak sila, gipakatao sila sa Dios. Muna sa Greek word ya anothen, ang but pasabot gianak gikan sa Dios. Mauna nga usa ka tawo nga gianak pag-usab mutuo o mudawat kang Kristo. So dili igo ang mutuo, dili ra igo ang mutuo nga ikaw anak na sa Dios. Kaugalingon nimo ng pagtuo. Tinuod pagtuo, asa man magikan, mga igsoon? Magikan sa pagpaminaw sa pulong ni Kristo. Roma 10:17. Busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, o ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. Pagwali, mga igsoon. Naag magsugod ang pagtuo pinaagi sa madunggan diya sa pagwali, sa pagpaminaw, sa wali may tungod kang Kristo. Unsay ilang masabtan, mga igsoon, pulong ni Kristo. O kining pulong ni Kristo, mga igsoon, dili ni kaingog logos, no? Ang pulong dinhi sa Grego, rema. Unsa man ang rema, mao kana ang mga pulong nga mugawa sa sa Dios sa iyang pagpanulti, no? Ambot pasabot laktod kanato pagtulunan, doktrina bahin kang Kristo. Sa diha nga ikaw maminaw sa wali, sa kamatuoran, sa pagtudlo bahin kang Kristo, may igsoon unsay may tabo. Ato sang tan-awon unsa nang gisulti ni Kristo, unsa nang pulong sa Dios, unsa may gahom niya nang pulunga, ang rema. Juan 6:63 nagaingon, ang nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Ang unod wala gyud kapuslanan. Di gyud kapuslanan ang pagkatao sa unod. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo kini
espiritu o kinabuhi. Kung sa ingon ni Jesus, ang rema nga akong gisulti kaninyo kini espiritu o kinabuhi. Subusa sa pagpaminaw nato sa wali sa pulong ni Kristo, kanang pulong nga espiritu mao ni maghatag og kinabuhi sa usa ka patay sa kasalanan nga tawo. Subusa ang tawo nga makapaminaw, masabtan ang doktrina bahin kang Kristo, siya gayud ianak pinaagi sa pulong. Tinuod ba na? Nagaingon ng 1 Pedro 1:23. Kamo gikaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Kining pulong sa Dios nga imong paminawan samtang ginawali, kini espiritu nga magbag-o sa imong kaugalingon, ianak ka pag-usab aron ikaw makasabot o makadawat sa tinuod nga pagtuo. O kanang pagtuuha dili gyud na makawang, kay kanang pagtuuha gikan sa kamatuoran nga nasabtan sa taong nagpaminaw sa rema sa Dios, kana mao'y kamatuoran ug ang kamatuoran may makahatag kaniyang kagawasan. John 8:31-32 nag-ingon si Kristo, kung kamo magapadayon sa akong pulong, no, sa akong rema, kamo tinuod akong tinun-an, og masabtan ninyong kamatuoran, og ang kamatuoran mooy magahatag kaninyo kagawasan. Mao nga sa diha nga ikaw nagapaminaw, mutuo ka. Og tungod kay mutuo ka, doon na kay kagawasan. Kay tungod na ablihan ng imong patay nga hunahuna, unod nun imong pagkatao, kay tungod giablihan sa balang espiritu, pinaagi sa imong pagpaminaw sa kamatuoran, ikaw gyud mahimong anak sa Dios. Tanawa, atong basahon og balik ang Juan 1:12 ngadto sa 13. Apan sa tanang midawat, nganong midawat man siya kang Hesukristo, kay tungod siya mituo sa iyang ngalan. Nganong nakatuo siya, naablihan na siya sa kamatuoran nga iyang nadungog nga pagtulunan bahin kang Kristo nga siya lamang ang manluluwas. Unya, sa diha nga ikaw midawat, kay mituo ka kang Hesus, unsa may tabo? Versikulo 12, kanila naghatag siya pagkagahom sa pagkahinimong mga anak sa Dios. Diha na siya magsugod nga anak gyud sa Dios. Nga naman, sa 13, nag-iingon, siya gianak gikan sa Dios. So nasabtan nato maigsuon, mao ni timailhan, primero, kung tinuod kang Kristohano, nagyod ang imong pagtuo sa pagdawat kang Kristo. Nagyod ang imong pagtuo. Ug kanang pagtuuha, sumala sa Juan 8:31 ngadto 32, magapadayon gyud na mga igsuon. Makita gyud namo nga, makita gyud nato nga diha nga ikaw nahimo ng anak sa Dios, magkapadayon gyud kang anak sa Dios. Dili ka na maglingi-lingi sa kalibutan. Dili ka na maghugoy-hugoy, maghubog-hubog nining kalibutan. Ikaduha, migsuon. So mo nay timailan nga ikaw gyud dunay pagtuo sa pagdawat kang Kristo. Ikaduha, angay makita ang padayon, no? Ang itimailhan nga padayon sa pagpanginabuhi diha kang Kristo. Basaw nato ang atong teksto Colosas 2:6. Dapit sa kinauhian, nag-iingon, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Padayon kuno sa pagkinabuhi kang Kristo. Dili na magkinabuhi sa unod nun. Dili na magkinabuhi kay ibog nining lawas nato na nang hubog-hubog, na nang inom-inom, na sigarilyo, na nang maglakwatsa, na nang magmasduwa ug sa mga Diyos-Diyosan diha. Maigsuon. Sumala sa inyong pagkadawat, sumala pa ni Pablo sa 1 Corinto 15, nga ang pulong nga inyong nagdawat, kung kini inyong kuptan pag-ayo. So busa, kinahanglan magkinabuhi ka nga bag-ong tao. Mo nag-ingon sa 2 Corinto 5:17, busa kung
Kung ang tao anak ang Kristo, siya bag-o nang binuhat, may igsoon. Ang daang mga butang nangagpangagi na, tanawa, ang bag-ong mga butang nahiabot na. Ang ato kunong daang kinabuhi, mga butang, milabay na. Unya, ang atong bagong kinabukaron, nag-abot-abot ang pagkabag-o, mga igsoon, nagtubog yun. Muna maingon dito sa atong teksto sa Colosas 2:6, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. So, nga na makapadayon ka man og pagkinabuhi diha kang Kristo, kay tungod nakaila ka na sa imong Ginoo. Og labi na gayud, ang Ginoo nakaila gyud nimo nga ikaw iyang karnero. Mo ni pagkanindot magzoon, maingon si Jesus Christ sa John 10:27. Nagaingon ang Ginoo sa iyang mga alagad, ang akong mga karnero nagapatalinhog sa akong tingog, og ako makaila kanila, og sila nagasunod kanako. O ginahatagan ko sila kinabuhing dayon. Pagkanindot magzoon, ang siguradong Kristohanon Dios nga nakaila kang Kristo, nagasunod kang Kristo, naagyo'y kinabuhing dayon, og sila dili gayod malaglag. Dili gayod malaglag, og walay bisan kinsa nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. So, sumala sa akong gipakita nga ang pulpin di gyud makatindog suod sa 20 ka tuig, nga naman, nasa akong kamot. Apan, dili makabarog, nga naman wa may kinabuhing espirituhanon. Mauna ang Kristohanon. Bisag naas kamot siya, nagsalig siya, apan di gyud sa makabarog sa espirituhanong kinabuhi, na alang gyapon tas kahugoy ning kalibutan, may igsoon. Sapan karon og ikaw nakaila kaniya, apan ang Ginoo makaila nimo, mag-unsa man na, may igsoon. Unsa may tabo na. Sumala sa mga panghambog sa mga nagaingong Kristohanon sa panahon ni Kristo, sa Mateo 7:21, nagaingon si Kristo kanila, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginarian sa langit. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ana sa langit. Unsa may kabubuton sa amahan sa langit? Paminaw, dawata ang akong hinigugmang anak, mao si Kristo. So busa, nagaingon sa Mateo 7:22, daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba nagahimo ka man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, og nagpagulak sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Magpanghambog nila nga daghan sila trabaho gikan sa Dios. Kay miangkon silang Kristohano nga sila kuno luwas na, so naa na sila nagkining nagsilbi na sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nagwali na, sige nagpaampo na nga ayo ang mga sakit, o nya nana may barog na, nagwali na. Apan unsa may gisulti sa Ginoo? Wa mamubuhat sa kabuton sa akong amahan. Busa sa 23, Matthew 7:23, ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kamo kamong mga mamumuhat og dautan. Tanawa, bisan pagkato mga tao miangkong Kristohanon mamumuhat lang gyapon og dautan. Nganuman, sila mituo kang Hesus apan wa mo dawat. Nganong wa man mo dawat kay tungod wa man sila anak pag-usab nga makasalig sa kamatuoran. So tiginahanglan kitang Kristohanon sa atong tanang pagkinabuhi naata kang Kristo. Sumala sa Luke 6:45 sa miangkon nga sila Kristohanon kuno apan nagaingon si Kristo, gitawag ninyo akong Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasuko ko kaninyo. Dili gyud makabuhat. Ang ilang kabubuton may ilang matuman. Mo na nga bugat kay nila ang mga lagad sa Dios. Mas labaw nila ang mga lagad sa kalibutan, kahilayan ning kalibutan. Ang usa ka Kristohanon nga tinuod, dunay commitment. Ang Dios nag-commit sa iyang kinabuhi alang kanato. Kita usab nga iyang mga anak mag-commit sa atong kinabuhi alang kaniya. 1 Corinthians 6:19 nagaingon na igsuon,
wala ba kamo masayod ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sulod ninyo? O nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. No? Nga naman, kay gipalit na kamo sa sa usa ka bili. Nag-commit nang Ginoo diha kanimo na ikaw gipalit sa lapinagi sa iyong dugo, nag-commit siya, subusa unsay buhaton nato. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Na commit pod nato ang ating kaugalingon nga atong himayaon ang Dios sa atong lawas. So unsay timailhan sa mga tinukristohanon primero, makita sa iyang pagtuo nga siya midawat kang Kristo, o ikaduha, makita sa iyang pagpadayon sa pagkinabuhi diha kang Kristo. Ikatulo, maigsoon, angay makita ang timailhan nga mga buhat binarugan kang Kristo. Mga buhat nga binarugan diha kang Kristo. Basahon nato ang atong teksto sa Colosas 2:7. Nagaingon, nga mga pinaggamot o pinatubo diha kaniya o nilinig-on diha sa pagtuo, ingon nga niini ginatudluan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Imposible kaayo, mga igsoon, nga doon na kay timaan nga midaw kang Kristo tungod sa imong pagtuo. Unya doon na kay timaan nga nagkinabuhi kang padayon kay Kristo, nga dili makita ang mga binuhatang nakapanggamot diha kang Kristo. Imposible na maigsoon. Kaya kita gitandi ta sama sa punuan sa kahoy sa Salmo 1:1, 1:3, nga daw kita usa ka punuan nga lig-on nga natanom daplin sa sapa. Ngayon sa katuyuan aron ang atong mga ugat, ang atong mga bag-ong kinabuhi, bag-ong ugat sa kinabuhi, mukamang paingon dito sa tubig sa kinabuhi. Kita bag-ong binuhat kang Kristo nga gitagan-an og maayong mga binuhatan aron dinhi ta managgawi. Busa magkinabuhi ta sa means of grace. Tanawa sa Jeremiah 17:18 nag-ingon, ang usa ka taong matarong o Kristohanon unsa may gilarawan sa Dios nana. Mingon sa Jeremiah 17:8, kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan, o makakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba, o dili mahadlok kung moabot kung moabot ang tig-init. Hinunua, magmalunhawon ang iyang dahon, o dili maghingiros sa tuig nga lunhaw, ni muhunong kini sa pagpamunga. Tanawa, doon na gyud tay kahimuan, doon na tay fruit of the Spirit nga mukamang gyud ni, mulihog gyud ta. Diha aron mulambo ta, mutubo ta, ang atong mga dahon dili gyud mga laos, ang atong testimonyo sa atong kinabuhi dili gyud may maong maot. Mga tao makakita nimo nga ingon kang Kristohanon apan na manukmag ka diha, hubog-hubog ka diha, sige kag duag basketball. Nangalaos ang atong dahon sa testimonyo. Unya, way bunga. Usahay tanawa, ang iglesia nga, ang usa ka leader naas kalibutanong lihok, tanawang mga miyembro, nagkalanlay, nagkinabuhi. Dili na wala na gana mo basag Biblia, dili na maminaw, dili na kasabot sa mga wali. Kay tungod, ang wali usab, dili na po masabtan kayo. Usa, nagyod ang mga maayong buhat, good works, nga daan ng hatag kanato sa Dios aron dinhi ta managgawi. Kini maoy nakagamot diha kang Kristo. Siging pagatudloan, lig-on sa pagtuo, nakagamot kang Kristo. Mauna nga, tinuod ba gyud tang Kristohanon? Well,
daghang mga tao mo angkon nga presidente pero tinuod di siya presidente. Di ba? Ako mahimuin ko nga, ako presidente sa Pilipinas, ako na pag-angkon pero sa tinuod di man ko presidente. Ako lupigan si Duterte, apan di man ko si Duterte. Ako Kristohanon, apan di ka man Kristohanon. Ako pastor, apan di man ka pastor. Imo lang kaugalingon. Sumusa na gyud ang timailhan sa mga tinuod Kristohanon maigsoon, makabarog gyud dili patay, makabarog gyud sa espirituhanong pagpanginabuhi, nakagamot diha kang Kristo. Sumusa maigsoon. Pangutana, ikaw ba'y dunay relasyon kang Kristo? Siya ba ang imong Ginoo nga manluluwas? Kaya kung dili, angay kang mahadlok maigsuon. Kaya nagaingon sa Juan 3:18, ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot. Apan ang dili musalig mahinukman na sa silot kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Unsa may timaan sa pagtuo, midawat kang Kristo ngayang Ginoo og manluluwas. Mao'y masunod sa iyang kinabuhi. So, pangutana, kumusta man ang imong relasyon kang Kristo? Pila ka nakatuig kang Kristohanon? 20, 30? Kumusta ang imong kinabuhi? Diya kang Kristo. Nagtuho ba? Namunga ba? O nangalaos ba ang dahon sa kaulaw nining kalibutan? Mabungahon ka ba? Nagkalig-on ba ang mga katawhan sa imong pamilya? Nagkinabuhi sila sama sa imong kinabuhi nga Dios nun, na nagmahal sa puros na magampuon, na ang pagpersonal devotion, na ang family devotion, tigumo ng mga anak diha sa pagtuon sa pulong aron makasubay sa kamatuoran og sila makagamot diha kang Kristo og ilang kinabuhi mabungahon gayud sa espiritu. Gibarugan ba nimo ang imong pagkakristohanon? Sa diha sa mga tintal ning kalibutan, pagkanindot sa mga sa tintal, tamis kayo ang ilang mga panaad. Gibarugan ba nimo nga kiniimog yung pildihon? Nakagamot ka ba diha kaniya? Hunahunaa igsoon ang imong kaugalingon. Kay doon na pa'y higayon, doon na pa'y opportunity. Ang Ginoo pirmi maghatag kanatog second chance. Apan sa pag-abot sa imong kamatayon, kung wala gyud ang second chance, pasensya. Kay adto gyud ka sa dagat-dagatang impyerno. Kay tungod, pakyas ang imong pagtuo. Pakyas ang imong pagpanginabuhing Kristohanon kuno. Apan wa makagamot kang Kristo. Magamputa maigsoon. Dalay ko na mo amahan. Salamat sa imong pulong mo'y nagpaabli sa among panghunahuna aron kami maghinulsol sa among mga sala. Kay tungod ang imong pulong mao kini makapangabli magtudlo sa among kasaypanan, mao kini may pagtul-id sa among mga balikog nga kinabuhi, o kini may magtudlo kanamo na sa among paghinulsol diha pag-angkon sa among sala, ikaw gyud balaan o matarong nga kami imong pagapasayloon. Salamat Ginoo. Salamat kaayo nining imong grasya. Sa ngalan sa Ginoong Kristo mo kini among pag-ampon. Salamat lang.